Unsay man laag nga ako ra may mulakaw, pabilin man ka. Hindi ako na mo sabayon. Maulaw ka sa mga tao makakita sa tuwa mag-uban ba? Kabalo ka nga nung di ko gusto nga mag-uban ta? Wala, nga naman. Imbis nga mag-uyab ta, maalaan kag papa na ko ba? Hindi ka manahan ako, kagwapa na ako. Oh, gaburot naman gani na oh. Wa yun ni mo hikti ba? Kalimot man ko. Mulakaw na ko, ay sunod ha? Tamo ka na mo! Opan ko, Beba! Naog na ko, Be! Naglagot tagi ko ni mo ba? Bakit aling kitag tao dirib? Bantay lang yung ka. Opan na ko na! Sa'y gusto ni mo? Mapabilin ka o magbulag ta? Mapabilin! Wow naman! Mapas ko! Balingag yung kay kag-utok ba? Sunod sa kuha, di ba? Magbulag ta! Dugaya to niya, uy. Ganihara ka diri ah? Dugay lagi kay ka. Pasensya kaya kung mama nagsunod-sunod. Ganihara ba ako nagpaabot nimo? Ay ragod si kasuko, grabe, nagahin ba ako guras? Nawala ko lang niya. Yan naman ko masaktan. Meron kayo siya sa una. Yan ako na sila eh. Sorry na ba? Sorry na, good. Di ko, langayan kay ka. Sorry na gani no. Nagukod mo gud akong mama ba? Di totoo yan. Wala man kagbata ay para gukdon pa. Kalasgaw. Babe! Nakasang mo! Tawag lagi kag babe. Loy. Ma, maulira lagi ko. Hoy, babae! Ayog tawa na! Uyab yan na! Ayun, napakita sa kuha ha. Panira kay ka ba? Bulag na ta ha?